Kinahanglan bagyong isulat ang pagpaningil sa utang. Ang ato ang balaod, di man kay detalyado kung requirement ba ang written demand sa di pa makapasaka og kaso ngadto sa korte. Pero mahinungdanon ang written demand para ma-establish og sakto ang imong cause of action. Unsay buot ipasabot? I-establish nimo ngadto sa korte nga ikaw dunay gyoy gihimo pagpaningil sa utang nga angay ng bayran sa nangutang diha nimo. Kay ug moatubang ka ngadto sa korte, kinahanglan man duna kay saktong ebidensya. Busa i-put in writing nimo ang imong pagpaningil. Usahay man god or sa makadaghan nga higayon, ang nangutang kalit lang maamnisya panahon nga tingbayad o paninglon ingnon ka nga pila to'y akong utang day, di ba to 10,000? Dili oy 20,000. Oo, nalimot ko. Busa imo gyung isuwat